Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got turned lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't. This is mayong gabi mga kabisdak! Nalit gamay og pila ka minuto si Ate Binky tungod sa mga technical difficulties. Pero here I am. Hello mga Bisaya. O karon gabi una kung asa ka man nagtan-aw, comment below, okay? So kung tan-aw ka nga replay, ayaw kalimot asa ka nagtan-aw, okay? O kung nagtanaw ka nga live, i-share ni sa imong amiga para daghan na tamong kapisdak. Labi na ka ng mga Bisaya nga naglangyaw pareha ka nako dira sa laing nasod aron manimpalad. Kamusta kamong tanan? Aniya ako karon mag-imbitar kaninyo kay mag-history at kulo kabildo kita. Ako sa Tibingki, Bisaya gikan sa Mindanao, Misamis Oriental, niya na karon sa Canada ug welcome sa atong Bisaya in Canada Night Talk Show. Diri atong hisgutan ang mga tinuod nga kinabuhi nato og mga hagit, mga paglao, mga tong pagtuo, mga leksyon nga makatabang og mahimong magligon ug malipayon tang tanan, di ba? Makatabang sa atong kaugmaon sa mga maayong oportunidad, okay? So mag-share ko diri, so kuha ay inyong mga paborito nga mga mainom diha kay mag-istorya sa ta, magpulo ka beldo ta mga kabisdak. So karong diyon na ang akong hisgutan mao nga dili kinahanglan nga dato ka aron makatabang ka sa uban. Sagara magud sa ato ang mga dato ra ang makatabang. So maigsuon, kini bitaw magtabang ka sa kinasing-kasing ang kaayo nimo sa ubang tao, dako na makay ng tabang, di ba? So ato nang hunahon nga dili lang ang kwarta ang makatabang. Kay bisan kag daghang kwarta mahaot pod ang imong nagtabang sa imo na apoy mga pakapin nga mga istorya nga makasakit sa imong dugan. Mo na siyang dili pod na siya, di ba? Dili pod siya maayo. So, ang pinakamaayo nga tabang kanang imuhang kapubuton nga kana bitang maayo nga kasing-kasing nga nagtabang nimo, di ba? Kindness changes everything. Nakoy istorya sa inyo sa pagpauli nako ni adtong niaging nag-continue healing ko sa akong kaugalingon. Nay akong amiga nag-ingon, "Ti dili lagi nako malimtan ang imong gihimo." So para sa ako dili nako to siya na huna-huna pero kabalo mo kon ang inyong kaayo bitaw no dili niyo kung natural sa inyo nga naagikan sa inyong kasing-kasing inyong himuon. Dili na malimtan gid sa uban mo nang mga pulong o mga bisan gagmay lang nga action bitaw nga concern ka. That's a huge na kay na nga makatabang sa uban no. Unya ka na kung maka-encourage ka sa uban, ang imong mga pulong nga maka-encourage sa uban dako kay siya nang katabang no. So diri sa social media anam ka daghan akong followers no. So na din nag-comment dito. Okay kanang I am nagsunod ko nimo kay kanang nakita nako nga ang imong mga pulong maka-remind sa ako So ingon ana siya mangigsuon no kung nagyoy mga tao dili tanan tao nga atong ma-please kay ang tanan tao lahi-lahi man pero naagyoy tao nga imong matabangan pinaagi sa imuhang mga maayong pulong. Shout out sa nagtan-aw kung asa ka palihog og watch asa ka nagtan-aw salamat kaayo. So ang atong tema karon is dili lang kung sapian ka ayha ka motabang. So no ang atong mga kind words atong mga encouraging words o kanang bisan ginagmay nato nga tabang kinasing-kasing dako na kaay nagtabang sa atong mga igsoon, di ba? So nganong pa ang pagsilbi sa laing tao makadasig man na siya. Karon this is my purpose. Ay salamat sa tulo ka tawo nga naglantaw. Salamat kayo. Comment mo kung asa mo
nagtanaw karon palihog ug i-share sa atong amiga diha or naganataw nga kabisdak. So nga naman nga ang serving sa magkana bitaw matabang ka sa uban makahatag bitag purpose nimo kinabuhi. Para sa ako no kay kaning I'm so happy and grateful nga kanang naa bitaw ko ani nga kanang social media nga akong gihimo karon kay kanang mura ko sa ako manggong pagkasakit niadtong mga panahon na mura bitag wala na ko'y paglaom. Karon kanang naa ko'y purpose ba nga at least through my experience, through my kana bitang akong mga words of wisdom nga akong nakuha tungod sa akong grabe nga naagian and ang ako lang yung ko ano ang akong kapitan ng Ginoo. So muhatag ang Ginoo nimo og kaalam. So I will share this to all nga kanang mga kabisdak labi na kanang mga kabisdak diya nga naa sa laing lugar nga naningkamot nagtrabaho duha o tulo ka trabaho. I was there ingon ana ko sa una hangtod nga nasakit ko, na total disabled ko. Ug karon mo nang nalipay ko nga kani nga akong gihimo has a purpose. And then at the same time there's so many I'm so happy and grateful gid mga igsuon. Pero kung kinsa man ka nga nagtan-aw karon, kinsa ka nagkinahanglan nga gusto ka nga muuswag pa ang imong kinabuhi, gusto pa ka mo lambo, o gusto pa ka nga mo travel, o gusto pa ka mo mo support og daghan pang pamilya. And then og kung willing ka mo tuon, og kung coachable ka, og kung kana bitang dili ka mag-ingon nga di ko anak kay di man kwarta diretso kabalo ka ang foundation bitaw sa kanang dako kanang guwapo kaay nga building is solid. So the foundation if the foundation is solid mo na siya ang nindot kay na siya. So this is mao na siya nga you have to show you have to gather your skills, you have gather more knowledge, you must be you to be in the social media kay daghan man tawo karon nga mga ingay nga scammer man ka. I was even giingnan gani ko nga scammer ko pero I know that what I'm doing is for the glory of God, for the glory para sa mga tao nga nagkinahanglan. I'm not really affected sa iyang giingon. But anyway, naagi mga tao nga mga bitter nga mo spit og mga words nga dili na maayo, no? So, but anyway, I know my purpose is to encourage people and to help many women, daghan mga babae na nakasagara. I'm calling sa mga babae nga nagkinahanglan na nag-dream pa o nangandoy pa nga makatabang sa ilang pamilya, makatabang pa sa daghan o willing o coachable nga mutuon. Comment lang kung asa ka karon ka Bisaya kay I can show you the way. Okay? So, maura to ang akong ikapaambit kaninyo karong gabi una kung naa kay na-inspire pod nga mga tao, itag imong amiga nga na-inspired pod nimo, di ba? Tag someone who inspire you every day. Kanang kada adlaw nga nag-inspire nimo, tag them. Daghang kayong salamat mga igsuon, no? Pag sa inyong pag-uban kanako karong gabi una, nakita nako na come and go nga mga tao. Salamat kayo. Thank you for your time. Okay, thank you. Hinumdumi mga igsuon, dili maoy sukdanan ang imong kaugmaon sa imong kagahapon. Di ba? Balak na. O tinuod na siya. Samtang adunay natay paglaom og pagtuo, aduna gid tay pag-ong we have a new beginning. Sama ka nako. It's never too late to start again, you know. As long as you're willing to learn and you're coachable, you will get there. And ayaw gid og pag-undang sa imong mga tinguha. Kaya ang Ginoo mag-uban kanimo og padayon sa pag-cut on, okay? Grabe ka Bisaya, padayon sa pag-cut on. Og ayaw gayud undang sa imong mga damgo mga igsoon. Makita na pud ta og mapuhon ugma another topic. My words of inspiration to you. Salamat kayo na po ni watch. Okay, salamat kaayo and God bless everyone. Don't forget ayaw kalimot og bisita sa akong YouTube Benita Olmilio na ako'y kanta nga gihimo and there are so many information there if you want to. And kung gusto mo mangutana, just message me directly and I'll be happy to share with you all that I learn and I know. Okay, daghang kayong salamat. Okay, papay. Mao ni siya ang kanta nga akong I will be creating more song mga igsoon and I will be sharing it all of you because I don't know
whose heart will be inspired, my dear friends. Here you go. I came from islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm still rising, even when I fall. God's not done with me at all. From the ashes of my fear, hope keeps pulling me near. I'm still standing, pain and all, with no income and no walls. But I found a brand new way to live, and now I rise and I will give. They said retirement means the end, but I chose to dream again. Didn't need to chase my friends or carry boxes just to win. Step by step I found my voice in a world online that gave me choice. Learning slow but standing tall, my purpose didn't fade at all. Some days I doubted every move, but faith reminded me, when life closes one big door, there's a window meant to be. I'm still rising, even when I fall. God's not done with me at all. From the ashes of my fear, hope keeps pulling me near. I'm still standing, pain and all, with no income and no walls. But I found a brand new way to live, and now I rise and I will give. From Scarborough nights to Filipino roots, my scars became my seeds of truth. Disability didn't steal my flame, it led me to a higher name. And now I tell the world with pride, your comeback starts when you decide. I'm still rising, even when I fall. God's not done with me at all. Pain became the gift I share, so others know they're not alone out there. I'm still standing, faith and fire, turn my breaking into power. This is not the end of me, it's the start of who I'm meant to be. So if you Daghang salamat mga igsoon, ay kalimot bisita sa akong YouTube, subscribe, o maayong gabi, daghang kayong salamat. Kita-kits ta og mapohon. Salamat kayo. Bye-bye.